Ang pasumbingay mao ni ang sugilanon nga dunay laing meaning, ordinaryong mga panghitabo sa kalibutan pero gihatagan og langitnon nga kahulugan. Mao na si Jesus gamit siya mga sambingay, labi na gyud ang sambingay kung unsaon paglihok sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan or unsaon pagkab-ot nato sa tinuod nga kaluwasan. Ang sambingay ni Hesus sama gyud ni siya sa tanom, sama sa liso, magsugod sa gamay kaayo, unya mohinay-hinay siya tubo basta tagaag higayon nga motubo. Nya unsaon man pagpatubo, itanom gyud. Ang yuta mao nay simbolo ni Kristo or sa Ginoo. Kung way yuta na itanom o wa, bisag unsaon nimog tanom or mangandoy kang makatanom, pero way yuta, wa gyoy mahitabo. Mao sad na ang Ginoo. Daghan kay tag pangandoy nga nindot sa atong kinabuhi, pero wa gani na mahaom sa planos Ginoo, mosangko gyud ta sa kadautan. Karon di ay kanindot og plano sa Russia, kanindot og plano sa Ukraine, kanindot og plano sa mga Israelites, mga Israel, kanindot og plano sa mga Hamas para sa ilang kaugalingon nga palambuon gyud, palambuon, palambuon, pero unsay nahitabo? Sangko gyud gubat. Mao sad ang plano sa China, nindot kay siyag plano pagpalapad sa iyang teritoryo. Mao sad ang Amerika, pagpalapad ang Pilipinas, mao na ba tay plano? Murag gaduda mag unsa kay plano sa Pilipinas ya. Mga Pilipino sige ra mag-abroad, sige abroad, sige abroad. Para ra gyud kaugalingon. Para sa kaugalingon. Kung ang ato ganing plano para na lang gyud kaugalingon, kana malusno na ta. Kay ang gingharian sa Dios usa di ay ka lugar og usa ka pamaagi nga maluwas ang tanan. Mao na nga ang Ginoo diri sa unang pagbasa mideklarar gid siya, ako ra gyoy makapatubo og balik sa kaning kahoy nga mao ang piniling katawhan sa Dios. Nya kay na failure naman to sila, nagsige naman sila supak-supak, ingon nang nitag-an ang Ginoo, ni saad siya maghimo unya kog bag-ong turok or sanga nga akong itanom, nya kana na sad mao'y mamungag maayo. Nya makahibaw ang mga tawo sa kalibutan nga ako ra gyud mo'y makahimo pag sa tuyang giingon. Bantayan ni nato kay usahay malimot ra bataan ni. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan masayod, kita giisip tag mga kahoy, masayod unya nga ako ang Ginoo maoy muputol sa habog nga kahoy ug mopataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mopalaya sa lunhawng kahoy ug mopalambo sa laya nga kahoy. Kasabot mo aning sambingaya. Lingya imong tupad. Inakasabot ka? Wa. Ang laya iyang himuong lunhaw. Ang lunhaw himuon niyang laya. Ang habog himuon niyang mubo. Ang mubo himuon niyang taas. Pasabot, why imposible sa Ginoo pero siya ra say magbuot. Mao na isalig nato niya ang tanan. Mao na unsa ra may itong buhaton? Matod pa sa atong salmo, Ginoo maayo gayod ang pagpasalamat kanimo. Ayaw pagsigig reklamo unsay nahitabo nimo karon. Pasalamat las Ginoo. Salamat Ginoo naa pa ko'y buhok. Ay pagsigig color anang buhok. Salamat, Ginoo, naa pa ko'y kilay. Ay sa pagsigig kiskis anang kilay. Salamat, Ginoo, naa pa ko'y pilok. Ay pagsigig sumpay anang pilok. Salamat, Ginoo, healthy pa ning akong panit. Dili magsigig patato anang panit, siging pabintal anang tato-tato anang panit. Wa gyud ka pasalamat. Salamat, Ginoo, kay makapanganak pa ko. Dili kay magsigig kabalaka, mamabdos na sa ko, mabdos ako. Inom anang mga pills, palaygit pa gyud. Murag gyud mao'y gahimo anang iyang fallopian tube. Ngana. Salamat, Ginoo, namabdos pa ko. Sige na og ka problema ng pagkamabdos, ipa-abort na noon. Nya naa say way mga bana, magpamabdos sad. Lipay pa nga mabdos na siya. Wa ra bay bana. Wa jud ka pasalamat. Ginoo, buhi pa ko. Ano magsigunhaw na anang pagkamabdos? Nya di ra ba magminyo? Di ba? Na may daghan diya. Makaapil man mi usahayan. Aka na ra di ay, oh, gusto ra kog bata pa dir. Oh, sige. Ako'y himo, ako say bunyag. Na. Buangon mag-agad tas Ginoo. Mag-agad gitas Ginoo. Gilingyay mong tupad. Ingna nakapasalamat ka, nga buhi pa ko. Ingna ko no. Nakapasalamat ba ka nga buhi pa ko? Ngay kanira ba sang uban? Labi nag inigtan-aw nimo imong anak tapulan kayo. Di jud ka kapasalamat. Salamat, Ginoo, na ako'y anak. Salamat, Ginoo, buhi pa ning akong anak. Ang isulti tapulan, dako, tapulan dako. Kamong mga asawa dinhi, kinsa ninyo gasigig pasalamat nga buhi pa inyong banat? Asa kamot? Na ay mga napuo ra gyud kabuok. Sus, unsa man gibuhat ninyong uban, gasige mog pangandoy mamatay na. Wa jud ka kapasalamat, gatuo jud ka nga ikaw ra gyud nagbuhi ana. Mga ginikanan, kinsa ninyo dinhi nga nagsigig pasalamat nga ang inyong anak nagginhawa pa? Ta sa kamot. Kinsa ninyo dinhing ginikanana nga di gyud magyawyaw sa inyong mga anak? Ta sa kamot. Oh, laktod pagkasulti, dili tinuod ang inyong pagpasalamat. Dili tinuod nganong inyo man ang yawyawan, naa day magpasalamat nga magyawyaw. Muhatag ka nako cake sa akong anniversary sa pagkapari. Ayay, hapit na ra ba? Oy, 20 years nako karong June 22, karong maabot Sabado. 20 years nako sa pagkapari. Nalipay mo wa? Ah. Kung nalipay mo sa atong slot sa MMHD, kanang Mother Mary's Healing and Deliverance, na ako'y 20 slot challenge. Tag 1,000 man na. Kamong tanan nga nalipay nga napari ko, abot na kog 20 years, nya kita man say naningkamot, kuyog man ta, ako may nagpasiugdaan ng slot-slot aron matukod ang kapilinya, napamantay slot nga gibaligya. Pila pa ni atong halin sa MMHD? 1,941 dinis atong simbahan, atong parokya, 401 dito sa kapilinya, 2,342 atong halin. Nya 6,000 man atong gibaligya, napay 3,658. Nya akong hangyo, kamong nalipay nga napari ko og naabot na kog 20 years, palit mo og 20 kaslots sa MMHD or Mother Mary's Healing and Deliverance. Bali 20,000 per challenge. Ako ning gi-launch 3 days o 2 days ago, nya as of yesterday nanay usa ka 20 slot challenge nga mihatag. O pakpak. Ano siya? Kay ug magpasalamat ganita, ato gyud nang ihatag ang atong dakong kalipay og pag-atiman sa atong gipasalamatan. Nya ang ato sa dinhing SBF Dag kaning para sa kumbinto, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, na nasa tayhalin nga 25,670 kaslats. Naa pay 34,330 ka slots nga available, tag ₱500 ni per slot para ni sa atong kumbinto. Nya nasa ta ani 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 61 ka 16 slot challenge. Oh, pakpak yapon ta. Salamat kayo. Pasalamat kita sa Ginoo. Ako, sige jud kog pasalamat bisan og medyo kung sa ako pang standard, hinay ra gid ning halina. Hinay ra ba? Pero kada usa ka slot nga mahalin, gamay ra gyud kay na kung ato nang pasalamatan, mutubo na siya. Mulambo ba? Mulambo. Basta kamaotang magpasalamat. Nya ang ato sang DSAP, nakadawat na sa tag usa ka slot, 198 na ka slots ang atong nadawat nga DSAP. Oh, pakpakan po nato. 500,000 ni per slot na ay 25% interest per annum. Sa atong ikaduhang pagbasa, gibutang dinhi nga kini kunong atong lawas, matod pa ni San Pablo, mao ni makapalayo nato sa Ginoo samtang nia pa ta sa atong lawas. Pero ang atong lawas, matapos ra ni siya. Mao na nga ang gusto kuno niya ni San Pablo nga mubiya na ta sa atong puloy-anan. Pero samtang nagpuyo pa ta sa atong lawas nga matapos, matud pa niya dinhi, at buot kitang magpahimuot sa Ginoo. Kinahanglan makapahimuot ta niya samtang nia pa ta sa atong lawas. Ngano man, kay hukman tas Ginoo sigon sa atong nabuhat dinhi sa atong lawas, maayo o dautan. Kining lawasa lumalabay, apan mao ni mo determine asa padong ang atong kalag, impierno ba or langit. Ang mapasalamaton nga tao, kanunay na siyang mogamit sa iyang lawas sa Diyosnon nga paggamit. Ang tao nga maghuna-huna nga kining lawasa mao na gini final nya, siya na magbuot-buot o gamit, musangko gyud sa pag himog mga binuang. Ge lingi mong tupad ing naway nagpuyo-puyo sa inyo, naway nagpuyo-puyo, naawa og naa gani, tambagi nga magpakasal. Ngano man, ang ilang lawas gasa nas Ginoo nya, anytime pwede ra gina mamatay. Og dili magpakasal, pasabot wa sila mosunod sa Ginoo, peligro kaayo nga ang ilang lawas muda nila sa impierno. Peligro gyud kaayo. Mao na kabahin sa pagpasalamat. Gilay na sang lingi ing naway nagsigig suyop sa inyo. Suyop ba? Naawa. Ah, tambagi na sad na nga hunongo na ng suyop. Unsa pagilain? Ang lawas gamiton sa paghigugma sa atong isig katao. Mao nay gigamitan sa mga santo sa ilang lawas. Kabahin sa paghigugma mao ang pag-alagad o pag-antos para sa uban. Mao na kamong mga ginikanan o kamusang mga anak, pagkuntis mo kinsay muunag alagad sa inyong balay, kinsa may mga lagad, ang anak o ang ginikanan? Kinsa may magsigig sugo, ang ginikanan o ang anak? Oh, kanang gasigig sugo, impirnohono na na. Kanang gasigig alagad, mo na'y padong sa langit. So unsa may buhaton ninyo mga hinugo? Ayaw na mo panugo. Unsa naman? Tudlo na mo, panudlo, dili sugo, motudlo. Nya unsa man pagtudlo, imo siyang ikuyog sa maong buhat. Ikuyog ba? Ayaw ingon panglaba day. Unsa may mo isulti? Manglaba ta day. Oh, ana. Panghipos, panglimpyo. Ayaw ka na, ing na manglimpyo ta. Ana. Ako sad isip pare, di sa ko mingon pamalit mo'g slot. Unsa may ako isulti? Mamalitag slot. Mao na ako, sige sa kog palit og slot. Di sa ko palkansi. Kay ngano man, kamo ra day gustong malangit. Kamo ra day gustong magpasalamat. Ako sad, naa man sa ko'y angay pasalamatan kay kada nako dupa, naa man jud ko'y ako ani. Sama sa ninyo, kada ninyo trabaho, naa sa gyud mo'y inyo. Kada ninyo negosyo, naa sa gyud mo'y ginansya. Kamo ra diay. Ako sad, kada nako dupa, kada nako yaw-yaw, naa gyud ko'y ako ani. Napay ipabaon. Gahapon gani, tulo ka buok patay akong gimisahan. Sila patay, ako buhi. Ngano man, naa gyud tay ato. Nya di ko magpasalamat ana, di sa di ko mopalit og slot isip ekspresyon, mopalit gyud ko. Di lang ko manghambog, pero labing menos gyud na akong paliton, mga worth gyud na og 5,000 ngadto sa 10,000 worth of slots akong paliton kada semana. Kada pa na semana, kay kada semana masad akong sweldo. Kada semana akong sweldo, wa mo kibaw? Oy, sus, yahaya lagi. Ako sa una, kada kinsinas ra sweldo. Niya, kumbati pag maig trabaho. Bisag unsa og huygog trabaho, kana ra gyung 6,000 average nga madawat nako kada buwan. Bisag moabot pa kog kaadlawon trabaho, overtime, kana ra gyung 6,000 average ang akong buwan. Pero karon, asos, abutag kaadlawon siging misa, pag kadako ag kolekta. Balag matay, basta naay kolekta. Nya di ta magpasalamat ani. Oh, pasalamat ay. Nya unsa may pamaagis pagpasalamat? Muhigugma, manghatag. Manghatag yun. Mao na ang kahoy nga gitukod ni Kristo namunga ug ang iyang bunga gipanghatag. Misanga, midagko, milabong ang iyang dahon ug ang iyang mga sanga nahimong pasilunganan sa mga tao ug adto magsag ang mga langgam, muhatag yung kaayuhan, dili kadautan. Gi-last nga lingi ing nasugod karon gisabat, pwede na ka magsag sa among balay na, pwede na ka magsag sa among balay. Ingna, awa mo kasabot unsay magsag, pwede na kang mupuyo sa among balay. Sige, ingna. Imong tupad ba? Ingon sad ka, unsaon ako ingon magsag sa among balay, Pader, nga ako maning bana akong tupad? Wa day ka maghuna-huna nga basing nagsag na dito silingan. May nang anas idyo, pasabot, welcome nimo, di nimo sigihag yaw-yaw, di nimo sigihag kasaba, di nimo sigihag away, kay mutabok na spikas. Tabok na kanang imong anak adto ra nas barkada, adto ra nas computeran, kay sigihan nimo yaw-yaw, sigihan nimo kasaba. Oh, kinahanglan makapuyo nas inyo nga malinawon ug malipayon pinaagi sa imong pagsigighatag, sa imong gugma, pag-atiman og pagsabot. No na siya'y bunga sa kahoy nga tukoron ni Kristo nga mao ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan.